Patay ang usa sa duha ka sospek nga nang hold up sa usa ka gasolinahan sa San Francisco, Agusan del Sur. Dihang misukol batud pa sa kapulisan, samtang laing sospek nakaikyas. Sumala sa San Francisco Municipal Police, gihold up sa mao mga sospek ang usa ka gasolinahan sa Barangay Hubang sa San Francisco, Agusan del Sur pasado alas 4:30 sa kadlawon adlong Lunes. Apan wala sila'y nakuha nga kwarta, hinungdan nga ang cellphone sa gasoline boy ang ilang gikuha, dayon ikyas. Giling miresponde ang kapulisan human sa tawag sa gasoline boy ug gigukod ang mga sospek. Sa lungsod sa Prosperidad na corner sa kapulisan ang duha. Mibunlot matud pa og armas ang usa sa sospek ug gipabuto sa kapulisan. Hinungdan nga gibalsan sab sila sa kapulisan ug napatay ang angkas nga sospek ug natumba ang gisakyang motor. Samtang giling miikyas padulong sa kasagbutan ang driver nga sospek ug wa na naabtan sa mga pulis. Na-recover sa kapulisan ang motor nga gigamit sa mga sospek nga walay plate number. Duha ka cellphone sa mga sospek, kalibre 45 nga pusil nga dunay 4 ka bala. Parahing ginaila ang napatay nga sospek ug ginapangita na ang laing sospek.